Good morning once again. For today's video, ako lang i-share gamay ang atong Bible verse of the day. Now, ang atong Bible verse of the day matod na sa Proverbs 28:9. He that turneth away his ear from hearing the law, even his prayer shall be abomination. Ato di ay masabtan pinagi sa pulong sa Ginoo. Garikwar gid ang Dios nga magapatalinghog ta sa iyang pulong. Kinahanglan gyud nga maminaw gid ta sa pulong sa Dios. Kay ang Bible ay gitawag pud ni sa Dios og the law of the Lord. So ato masabtan ang Biblia di ay kabalauran ni sa Dios. So kinahanglan gid ay maminaw gid ta sa pulong sa Ginoo. Kay sa dihang ikaw ug ako maminaw ta sa pulong sa Dios, ang resulta pod sa dihang moampo ta, paninawon pud ta sa Ginoo. Kinahanglan gid ay ta nga maminaw sa pulong sa Dios aron paminawon pud niya ang atong pagampo. Kung dili dayta maminaw sa pulong sa Dios, dili nato tagaron ang pulong sa Ginoo, ang resulta kay ang atong ampo dulumtanan sa Dios. Mao nang gikinahanglan gyud nato matag-usa ang pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo aron maminaw pud ang Ginoo ngani kanato. Thank you for watching. Bye-bye.